Higala na balang kung atong sudungon ang nagakahitabo nga mga panghitabo sa tibuok naong sayuta, sa tibuok kalibutan, sa nagkalain-lain nga mga dapit, muhatod kanato sa pagpangutana, unsa may mahitabo humanini, unsa man ang musunod nga mga panghitabo, mahitungod sa atong mga nakita. Usa ka panahon, si Ginoong Hesus gipangutana sa iyang mga tinun-an samtang siya nagasulti sa mga butang nga mahitabo. Versikulo 3 sa Kapitulo 24, nagaingon, og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra, nga nanagingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi, og sa pagkatapos sa kapanahonan. Gani ang tulo ka mga butang, mausab ang mga pangutana sa daghang katawhan niining panahon na karon. Kanus aman kini mahitabo, unsa man ang imong ilhanan sa pag-anhi, og unsa man pod og kanusa ang katapusan sa tanang kapanahonan. Mga higala, giusa-usa ni Ginoong Hesus aron ang iyang mga tinun-an adunay giya aron ilang masudong unsa nang panahona ang ilang ginapuy-an kaniadto. Og sa atong panahon karon, samtang kita maminaw sa Mateo 24 sa pag-usa-usa ni Ginoong Hesus, ang mga ilhanan nga magakahitabo sa dili pa siya muanhis kalibutan aron ikaw ug ako higala makapangandam nga samtang kita magatan-aw ug magasud-ong sa mga panghitabo nga magakahitabo niining kalibutana, makaaninaw kita kung unsa na kitang panahona karon ug unsa na kaduol ang pagbalik sa aton Dios. Sa Mateo 24 versikulo 4 ug 5, nagaingon si Ginoong Hesus sa iyang pagsaysay sa detalyado nga pangutana o tubag sa mga pangutana sa iyang mga tinun-an. Versikulo 4 ug 5 nagaingon, og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo, kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan, nga manag-ingon, ako mao ang Kristo, og daghan ang ilang pahisalaagon. Versikulo 6, og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo, apan dili pa kini mao ang katapusan. Mga higala, ang Biblia tataw dunay mga huruhungihong sa mga gubat, nasod batok nasod, apan ang balaang kasulatan nagsulti nga dili unta kita makuyawan kay sinugdanan pa lang kini sa katapusan. Atong tanawon ang versikulo 7. Kay managgubat ang nasod batok nasod, og ang gingharian batok sa gingharian, og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalain-lain nga mga dapit. Unang gihisgutan, ilhanan sa dili pa mubalik si Ginoong Hesus o ang katapusan sa kapanahunan mao nga gubat, nasod, batok, nasod. Nasayod ba mo mga higala nga sa record sa history, adunay 8 ka makalilisang, 8 ka mga gira
nga naglista og daghan kaayong mga kinabuhi nga nakalas sulod lamang sa 21st century. Una nga gubat nga nalista sa world history mao ang Second Congo War ni adtong 1998 to 2003, also called the Great War in Africa or Africa's First World War because of its scope and destructiveness, and estimated 3 million people, mostly civilians, were killed in the fighting or died of disease or malnutrition as a result of conflict. Una pa lang nga gubat nga gihisgutan sulod sa 21st century, nagalista kini sa duulan 3 milyones ka mga kinabuhi ang nakalas tungod sa maong gubat ug mga nangamatay tungod sa mga sakit nga resulta sa gubat. Mao ang gisultis balang kasulatan, versikulo 7, nga managgubat ang nasod, batok nasod. Ikaduha sa lista, sa 8 ka mga grabe nga gubat o gira nga nagakahitabo sa kasaysayan sa kalibutan sa 21st century, mao ang Syrian Civil War. At least 470,000 deaths were caused directly or indirectly by the war, and life expectancy at birth experienced a shocking plunge from over 70 years pre-conflict to just 55 years in 2015. Ikatulo sa mga record sa gubat nga nagakahitabo nga nalista sa kasaysayan sa kalibutan sa 21st century, mao ang Darfur conflict, killing at least 300,000 people and displacing nearly 3 million. It was not until 2008 that a joined United Nations and African Union peacekeeping force was able to restore a semblance of order to the region. Ikaapat, ang Iraq War. By the time U.S. combat forces were withdrawn in August 2010, more than 4,700 coalition troops had been killed. At least 85,000 Iraqi civilians were killed. Ikalima sa lista sa mga gubat nga nagakahitabo sa 21st century nga nalista nga mga noted og mga gira nga dili malimtan sa kasaysayan, mao ang Afghanistan War. Between 2001 and 2016, an estimated of 30,000 Afghan troops and police and 31,000 Afghan civilians were killed. More than 3,500 troops from the NATO-led coalition were killed during that time, and 29 countries were represented among the dead. In addition, some 30,000 Pakistani government forces and civilians were killed by the Pakistani Taliban. Ikaunom, the war against Boko Haram. The Islamic militant group Boko Haram, a term that means westernization, is sacrilege in the Hausa language, was founded in 2002 with the goal of imposing Islamic law on Nigeria. At least 11,000 civilians were killed by Boko Haram, and more than 2 million people were displaced by violence. Ikapito sa lista sa gubat under 21st century, mao ang Yemeni Civil War. In August 2016, the United Nations stated that 10,000 people had been killed in fighting, a total that included nearly 4,000 civilians. The majority of civilians' deaths had been the result of coalition airstrike. In addition, more than 3 million Yemenis had been displaced by war. Kini nga mga lista igsoon, na-record kini sa world history under 21st century. O gani ang balang kasulatan, nagsulti gayod nga isa kini sa mga ilhanan sa dili pa ang katapusan sa kapanahunan, ingon si Ginoong Hesus, og managubat ang nasod, batok nasod. Katapusan ang ikawalo, mao ang
Ukraine conflict. By early 2017, some 10,000 people, the overwhelming majority of whom were civilians, had been killed since fighting began. Again, akong usbon, Mateo 24 City, nagaingon, kay managgubat ang nasod, batok nasod, og ang gingharian, batok gingharian, og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalain-lain nga mga dapit. Ikaduha nga gisgutan sa mong teksto mao ang kagutom. Usa ka article nga atong nabasa by Eva Peroni on April 27, 2017 in Food Ethics. Nagaingon, from the Middle Ages to modern times, humankind has endured devastating periods of famine caused by war, whether or politics. At the beginning of the 21st century, famine still threatens over 20 million people across South Sudan, Nigeria, Somalia, and Yemen, although largely described by the media and international aid agencies as being caused by two primary factors, drought and war. Mateo 24 City nagaingon, og ang gingharian, batok gingharian, og moabot ang kagutom. Basta kay naay gubat, muhatod gyud na ngadto sa kagutom. Humaniini ngon ang balang kasulatan, og mga kamatay og mga linog sa nagkalain-lain nga mga dapit. Unsa man kining pulong kamatay nga gisgutan diri? Sa English gitawag kini sa pestilence. So again atong ibalik, dunay gubat, nasod batok nasod, dunay kagutom og ikatulo, dunay kamatay o sa English gitawag kinig pestilence. Unsa man ang kahulugan sa pestilence? Ingon ang Cambridge Dictionary, pestilence, any very serious infectious disease that spreads quickly and kills large number of people. Usa kuno siya ka disease o makamatay nga sakit nga mingkuyanap sa daghan mga tao og makapatay kini siya og daghan nga mga numero sa mga tao. Ingon ang Merriam Dictionary, pestilence, a contagious or infectious epidemic disease that is virulent and devastating, especially bubonic plague. Usa kuno kini siya ka makatakod og makapatay nga sakit nga mohatod ngadto sa tibuok katawhan, kadaghanan sa mga katawhan, ilabi na gayod ang bubonic plague. Kining bubonic plague mga higala, sa laing pagkasultian ni sa history, gitawag kini siya Black Death. Nga duulan sobra katunga sa population sa Europe ang gi-wipe out tungod ni ining bubonic plague. Kusog nga kamatay og gani ingon si Ginoong Hesus, sa dili pa moabot ang katapusan, dunay gubat nasod batok nasod, dunay kagutom og labaw sa tanan, ikatulo dunay kamatay nga hinungdan niini ang makatakod og makamatay nga mga sakit. And we are experiencing, naka-experience kita karon sa atong kapanahunan nga kining COVID-19, gitawag kini siya og disease, COVID-19, coronavirus disease. And this is part, kabahin kini, sa gisulti ni Ginoong Hesus nga sa kaulahi ang mga kaadlawan, sa dili pa ang katapusan, dunay mga kamatay nga resulta kini siya sa mga sakit nga makatakod. Ingon ang World Health Organization, after weeks of resisting mounting pressure from scientists, politicians, and others, the World Health Organization in Geneva has decided to describe the corona outbreak as pandemic. Sa una, ang COVID-19 outbreak lang to. Ang outbreak, dili ni siya worldwide. Usa lang ka lugar, usa ka panahon, gitawag ni siya outbreak. Pero karon ginag-declare siya sa World Health Organization as pandemic. It's a worldwide scale, bug-os nga kalibutan. Gani sumala sa atong nakuha nga dokumento nga datan kini siya November 8, 2020, nationwide sa Department of Health sa Philippines.
As of the date, November 8, 2020, total cases, 396,395. Active cases, 27,218. Recovered, 361,638. Died, 7,539. Ang balaang kasulatan, nga pulong ni Ginoong Hesus, tataw nga nagsulti, nga kining mga butang nga, ilhanan kini, sa dili pa moabot ang katapusan. Atong ipadayon, versikulo 7 sa maorag hapon nga kapitulo sa Mateo. Kay magatindog ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok gingharian ug moabot ang kagutom ug mga kamatay ug mga linog sa nagkalain-lain nga mga dapit. Gani igsoon dili na bag-o kini sa ato. Kay bisan sa atong kapanahunan karon nagmata kita nga naka-eksperyensya og mga linog ug gani niini lang tuiga sunod-sunod ang mga linog nga atong na-eksperyensyahan. Ang pinakakusog nga linog so far nga na-record sa kasaysayan ni adtong 1960, magnitude 9.5 sa Chile. Approximately 1,655 people were killed during the largest earthquake ever recorded. 1,000 more were injured and millions were left homeless. Southern Chile suffered $550 million in damage. The quake triggered a tsunami that killed 61 people in Hawaii, 138 in Japan, and 32 in the Philippines. The earthquake ruptured where the Nazca Plate dives underneath of South American Plate on the Pero-Chile Trench. 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ug 4. Gawas nga atong nasudong sa kinaiyahan nga dunay gubat nasod batok nasod. Dunay kagutom, dunay kamatay ug dunay mga linog, duna usab gisulti ang balaan nga kasulatan nga bisan magsudong ta sa mga katawhan, sa kinaiya sa mga tao, sa palibot sa atong ginapuy-an, kini magahatod kanato sa mga ilhanan nga gisulti ni Ginoong Hesus nga duol na gayod ang katapusan. Ingon ang 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 4. Apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod, kay ang mga tao unya magamahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igbabalos, dili Diosnon, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Dios unta hinuon. O kung ato kining masudong diha sa mga kinaiya o mga pamatasan sa mga tao, ingon ang balaang kasulatan, Mateo kapitulo 24 bersikulo 33. Ingon man usab niini, inig kakita ninyo niining tanang mga butang, masayra ninyo nga haduol na siya, anaan nagayod siya sa pultahan. Mga igsoon, kining mga tilimadon nga atong nakita, kining mga panghitabo sa palibot nga atong naeksperyensyahan, mga gubat nga atong na sudong, mga linog nga atong naeksperyensyahan, mga kagutom, mga kamatay nga atong mga nabalitaan, o mga kinaiya sa mga tao nga dili lang nato nakita apan nahimo usab kita nga mga saksi ni ining mga butang. Gawas nga atong itumong ang atong mga mata ngadto sa langit nung puloy-anan kay haduol na ang pagpadayag sa Dios, dunay mga pangutana human niining tanan sa diha nga mobalik ang Dios unsa may pamaagi sa iyang pagbalik. Kay daghan man ang nagatuo karon mga higala nga ang pagbalik ni Ginoong Hesus dili literal apan espiritual. Atong tanawon ang balaang kasulatan kay ang ilhanan nga atong ginabasa gikan sa balaang kasulatan gisulti ni Ginoong Hesus aron ang iyang mga katawhan makapangandam
ug makatagna kita kung unsa na kitang panahon na karon ug unsa na kita kaduol sa adlaw sa iyang pagpadayag. Atong ibutang nga nahuman na kining tanan ug ang Dios nga atong ginapaabot mo padayag sa unsa mang paagiha siya mo balik, dili ba makita o makita ba? Literal ba or spiritual? Usa lang ba ka lugar ang iyang balikan o makita sa tibuok mata sa tibuok kalibutan? Ingon ang Balaang Kasulatan, Buhat kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 11, sa diha nga ang iyang mga tinunan nakasaksi sa dihang si Ginoong Hesus gibayaw paingon dito sa langit. Atong pagabasahon. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit, na nagpaingon siya sa itaas, tanawa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, ug miingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi ug nagatutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Ang gisulti sa mga manulunda nga kining Hesus nga inyong nakita nga gibayaw sa langit, sa ato pa literal, mobalik siya sa samang paagi nga inyong nakita. Sakto og buot ipasabot nga ang pagtan-aw sa mga tinunan, ang pagsudong nila kang Ginoong Hesus nga gibayaw paingon sa langit literal, kay sama man nga paagi, sama usab nga literal nga makita sa mga mata sa iyang mga tinunan o sa iyang mga alagad ang pagpadayag ni Ginoong Hesus sa adlaw sa iyang pagbalik. Gani ang Mateo padulong sa pinadayag nagasaysay sa mga pipila ka mga ebidensya mahitungod sa literal nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 7 nagaingon, tanawa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mata, sa tanang na nagdughang kaniya, ug ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Klaro igsoon nga sa libro sa pinadayag gihisgutan nga ang tanang mata makakita sa adlaw unya sa iyang pagpadayag. Tanang kabanayan makakita. Sa ato pa ang pamaagi sa pagbalik ni Ginoong Hesus, literal o dili secret rapture. Kay tanang mata makakita. Bisan pagani kuno ang ingon ang pinadayag 1:7, ang nagdughang kang Ginoong Hesus makakita kaniya. Gani kung atong pamalandungon ang bersikulo 26 sa Mateo kapitulo 24, nagaingon, busa kung sila magaingon kaninyo, tanawa atua siya sa awaaw, ayaw gayud kamo pag-adto didto. O kung sila magaingon, tanawa anaa siya sa sulod sa mga lawak, ayaw gayod kamo pag-adto niini. Bersikulo 27 nagaingon, kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan, maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Ingon kuno nga ang kilat makita sa silangan paingon sa kasadpan, ang Balaang Kasulatan naghisgot nga ang pagpadayag sa anak sa tao nga mao si Ginoong Hesus pariha o surusama nga makita siya gikan sa silangan paingon sa kasadpan. Sa ato pa literal ang pagbalik ni Ginoong Hesus makita sa tanang tao gani gikan sa silangan paingon sa kasadpan. Atong tanawon ang unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 nagaingon ang Balaang Kasulatan, kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagbangon. Ang Dios manaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay diha kang Kristo muunas pagbangon. Kay musugat kang Ginoong Hesus diha sa kalangitan. Dili siya secret rapture. Kay kung secret rapture pa, dili makita sa mga mata sa tanang tao, labaw sa tanan, dili siya ipariha sa usa ka kilat nga mukilab gikan sa silangan paingon sa kasadpan. O gani, kining pagbalik ni Ginoong Hesus,
nga literal nga makita sa mga tao, maugayod ang atong bulahan nga paglaom igsoon. Ingon ang Tito Kapitulo 2, versikulo 13, itong basahon ang balahang kasulatan, nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom, ang pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Dakong Dios og manluluwas, mahimayaon nga pagpadayag ni Ginoong Hesus maoy atong bugtong paglaom. Busa ni ining kalibutan na higala, kung inyo kung pangutanon kanus ang matapos kining COVID-19, wala ako masayon. Unsay mahitabo sa sunod ni ini, wala usab ako masayon. We will just expect the worst. Tungod kay ang kalibutan, dili naman kini padung sa pagkabata, ang kalibutan padung nas pagkatiguang, og ang mga panghitabo sa palibot, nagahisgot og nagatuman sa tagna sa propesiya sa pulong sa Ginoo nga magakahitabo gayod kini sa dili pa ang katapusan. Gani ang atong bulahan nga paglaom sumala sa Tito 2:13 mao lamang ang bulahan nga pagpadayag ni Ginoong Hesus. Sa Mateo 24 bersikulo 30 ato ipadayon pagbasa nagaingon. Ug unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay. Ug ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit inubanan sa kagahom og dakong himaya. Makita ang anak sa tao sinapwang sa panganod. So mauna ang pamaagis pagbalik ni Ginoong Hesus. Makita sa tanang tao sinapwang sa panganod, makita sa tanang mata bisan pa ang nagdughang kang Ginoong Hesus. Walay secret rapture kay dayag nga makita ang pagpadayag ni Ginoong Hesus. Ang bersikulo 31 ngadto 34 sa Mateo 25 atong pagbasahon, og inig abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya og sa tanang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. Take note, og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Og ang mga karnero iyang pagapainigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Tataw kayo mga higala nga sa pagpadayag ni Ginoong Hesus sumala sa gisgutan, iyang pagalainon ang mga tao. Tapukon niya ang tanang kanasuran ug ang kanding sa wala ug ang karnero sa tuo. Ang punto nga tapukon niya tanang kanasuran, dili nimo matapok ang tanang kanasuran, unya maghisgot tag secret rapture. Kana kay tapukon tanan kanasuran, gawas sa mga ebidensya nga makita siya sa tanang mata, makita sa tanang tao, mupadayag ibabaw sa kalangitan, sinapwang sa mga panganod, tibuok kanasuran ingon ang Biblia. Pagatigomon niya, therefore makita gayod si Ginoong Hesus. Ang pamaagi sa iyang pagbalik, makita siya literal. Gani ang Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto 3 nagaingon, kinahanglan dili magakagool ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios og sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan. Kun dili pa moingon ba unta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Og sa makahiadto na ako og makaandam na ako og luna alang kaninyo. Muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo. Ngani uban kanako aron nga diin gani ako atua usab kamo. Mga minahal ko nga mga higala, ang mga ilhanan nga atong nasudong karon sa atong palibot, gubat nasog batok nasod, kagutom, kamatay tungod sa mga sakit-sakit ug tungod sa uban pa nga mga hinungdan, linog, kagutom sa nagkalain-lain nga mga dapit. Kining tanang mga butanga ilhanan nga gihatag sa Dios aron ikaw ug ako higala mahibalo kung unsa na kitang panahona nga nagapuyo karon, dili na kita
layo sa adlaw sa pagpadayag sa atong dakong Dios nga ginapaabot og manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Ug unya sa adlaw sa iyang pagpadayag nga mao lamang ang atong bugtong paglaom sa tanang mga butang kun ikaw ug ako higala, kun kamo nagasud-ong karon nawad-an og paglaom, na diskuryo sa kinabuhi. Ang bulahan natong paglaom sumala sa nabasa ganina, Tito 2:13, mao lamang ang pagpadayag ni Ginoong Hesus nga maoy atong tuburan sa paglaom. Og ang adlaw sa iyang pagpadayag, og ang pamaagi sa iyang pagpadayag, dili nato ikadismaya, ikalipay hinuon nato tungod kay ang adlaw o ang pamaagi sa iyang pagpadayag makita gayud sa tanang mata, makita sa tanang kanasuran, makita sa tibuok kalibutan sama sa kidlat nga nagakidlat gikan sa silangan paingon sa kasabtan. Mga higala, kini nga kamatuoran makahatag kinig kalig-unan og paglaom kanimo kun sa imong kaugalingon ikaw magapili sa pagtuo niining pulonga. Ang Dios magapanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan.